mga pag-ampo kini alang sa bayot nga pula, pag-ampo kini alang sa bayot nga reklamador, pag-ampo kini sa bayot nga wala nalipay, pag-ampo kini sa bayot nga wala na kontento sa mga grasyang nadawat, ug pag-ampo kini alang sa mga kontrobersya nga ato karong nabasahan sa social media. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Uyamot maluluyon nga kapalaran, pamathaning among igsuon nga sa kaarte ug kahilas na sobraan. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw ug inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Kaming tanan natarog sa among mga unod na nagkurog sa dismaya ug kalagot sa imong pagkawalay batasan nga gipakita, nga unta magpasalamat ka nga sa imong nahiaguman may nitabang pa. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Sa nagtabang ug sa naghatag og tabang, sa pagtabang dili sukdanan kung dato ka o pobre ka. Kay sa panahon sa kalamidad, ang gugma sa pagpaambit ug paghatag kinasing-kasing na. Maong ang imong baba hinay-hinaya, kay basin baya dublihon ang imong karma. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Sa bayot nga reklamador, unta ang kapalaran musumpa sa imong kinaiya nga wala gikaangayi sa katawhan, nga unta lutason ang imong pulong nga makasakit sa dalamhan sa tanang nipaambit sa ilang grasya. Ang atong tubag, dako man o gamay, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Pamalandong sa pagyaga-yaga sa grasya nga gitunol sa imuha, adunay dako kaayong balos nga mahitabo sa imuha, balos nga mutugaw kanimo nga unta magpasalamat ka kaysa mureklamo ka sa hidakon sa grasya nga imong naangkon sa panahon nga ikaw anaa sa kalisdanan. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka. Panabla nga pag-ampo, biyot ayaw sigig palabi kung walay ikapanghinambog, ayaw na pagdaghag sulti para sa social media, dili ka maabugbog aberna. Ang atong tubag, gamay man o dako, grasya na, ayaw inarte, pakauwaw ka, bayuta ka.